Hi guys, this is Misheng. Nanasad kami sa Co-op day. Kung nasa sila wholesale dere, nasa sila Co-op dere day. Dari kami kumanday kay naghanap kami ng uling day. Ang plano gazud magsugba pero way uling baza. Pero imbis na uling an hanapon, pan na nun nakitaan. Namiss ra ko day kay nakitang ko ni katako na bread kataas. Nakadumdum ra ko to salida sa una kan Princess Sarah. Mo man nila mga bread day mga tinagas. Aba nakita matud ako diri day ng pansit kanton day. Nagkuha kan sab kami day. Namiss ko kay jari sa baza ila pansit kanton diri day. Nagkuha kan sab kami day kay tagmingaw na kami. Lami man isahay day magpansit kanton day tapos parisa ng nilapuhan na itlog. Nananaw ra kan sab kami day ng mga presyo din ng mga karne day kung hamay mas barato day sa wholesale bar dire. Haban di ara gazud day nahanap na namo ini uling day kay na kami naglibot-libot dari baza. Kunya pa kami mangutana dito day sa cashier day di pa na mahanap ini. Pagtuko day siminto ini suyod. Uling man baza. Sa ato day sinako sinilupin pa ang uling. Habang pagkatapos namo dito sa Co-op day naningod kami diri sa Filipino store. Amay ni itsura sa Filipino store day. So anwaya na mo makita dito sa wholesale, sa Co-op or sa high-end store day. Dinhi nagaso din makita day diri sa Filipino store day. Dinhi gani kami magpalitan ng hatog day na puya. Kanang Tender Juicy day. Nalingaw sad ko day magtanaw day naras bay ila tinda diri Magic Sarap day kini agid day way ila Magic Sarap day gini sa Mixra.